Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, maayong udto na pudusab kanatong tanan, duyog ta sa pagpaminaw kanato karong mga taknaa sa pagpanukad ninyo itong programa, mga kabisyo, my love so sweet, kauban na pudusab ninyo. Of course, kini ang inyuhang DJ Mike Kiling. Plastar ta sa panaguban, plastar sa pagpaminaw. Kumbati ta sa tuwa mga buluhaton og labaw na sa pagpahimsog sa kalawasan na niya po ang ako ang sparring partner. Anya po, kanyang gwapong taro ay lumping, ha? Kini, si Lolo Babaw, ha? Duyog na po tani, pabati ta ninyo. Kumusta ning uban kanyato diya karon nga nyaga panyukay sa ilaha mga buluhaton og sa pagpaminaw kanyato karon mga taknya, ha? Ilabi niya ning uban kanyatong mga nagpahimsog na silang kalawasan, no? Nag-exercise kada buntag. Oh, nindot kayo ng adlaw karon kay medyo bugnaw-bugnaw, no? Dala sa kainit kagahapon. Oh, yung sila mapalo daw og mga 52 degrees Celsius ang kainit karong adlaw, pero tungod sa ulan kagabi wala na kayo nato tantong na hiagom, no, diri sa Mundakbayan, ambot lang diya dapita sa inyong lugar. Og mayong pagpaminaw diay labi niya sa mga suki natong kabisyo hinigugma nato naabot sa itong pagsibya karong mga orasya, no, ha? Labi na diha sa may Line FM Banat Kagwait, Go FM Trinto 90.3, Kasangga Radio FM Panabo City, Natan Maas, okay, and Line F, okay, napo diri sa may 88.1 Line FM Santo Tomas, Davao del Norte, 94.3 Tandag City, 99.5 Gold Bayugan, 94.1 Line FM Hinatuan, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, connected 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, Hometown Radio 100.1 San Carlos City Negros, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 88.3 Line FM Badas Placer, 94.1 Big Radio Bayugan, Kings FM 88 Unidad Caguait, Radyo Tribo Madrid, The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, Line FM Barubo, and Real Radio San Franz. Maadjong pagpaminaw, maayong udto kanatong tanan. Duyog na po ta sa paglanog-lanog kanato karong mga takna, pabati tanyo alas 11:16 na gyud. Pudusab mga kabisyo, my love so sweet. Hala sige kini aton tulumanon sa muna giato kanato sa Jesser Marketing. Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma o guban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric o luyan dilaw, tawa-tawa o banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ando ang klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas.
ginama sa Just Sir Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Kumbati ta sa tuwang pagpahimsog. Mga kabisyo, my love, so sweet. Hala, sige, kumusta ta ninyo diha karon? Hinaot nga nakapanukad pod mo sa inyong pagpaniud to. Diba? Nakapanukad mo sa inyong natak-ang diha karon. Ilabi na katong mga uban kanato nga nagkumbate sa ilahang panghinabuhi sa pagpamasada ni mga driver, sweet lovers nato. Mo ganito, dala sige, hinaot nga. Alam yan kinyo mga sudan karon, ha? Okay, ako, lami po kaya ako sudan. Mo ba, unsa may mga sudan daw, bing ano lami mo daw kay na? Ako sudan ako, walain, kining gitawag nilang fish with vinegar, salt seasoning, bell pepper, and bulb onions with garlic. Uy, pang high class lagi na yung sudan, Lolo Baba. High class, good. Nosebleed lang ka. Ha? Pero inununan na. Isosyalal lang pangalan. Wala ka sa kong sudan. Agay nyoy. Niya po siya, oh. Ha? Si Palupig, oh. O sige, sabi sudan niyo mo daw, be. Akong sudan ako, Ron Lulbawa, para masayod ka, ha? Blanch green leafy veggie with crushed sweet potato in sparkling salted seafood, oh. Lamiya niya yun sa niya, ha? Odlot sa kamote o ginamos na pinisat sa kamatis. Oh, napabay mas lamihan na. Healthy living na. Niya pa yung mas lamihan niya. Uy, tuwara, oh. Di po papildi, oh. Ano sa mga yung mga dabi? Simple kayo. Kining fish fillet de El Niño con todo salsa de hulga. Time sa umurag Espanyol man kayo yung sudan, Lolo Baba. Susual ka ninyo. Kung sa man na siya? Ay, nako. Bulad nga tuslo sa sukang pinyakurat. Kinay hulga. Hulga. Inyong sudan diya aron mga kabisyo, my love, so sweet. Lamian mo pudsad kayo? Ha? Sige, wala mo katunga sa mong sudan na mo. Kasi mo sumaho, nagprito ron itong itlog, no? Pero bitaw, ala sige, importante na makaon mo, magitpudsab na siya. But of course, mili taw pagkaon nga sustansyado pudusab kay tanan. Dapat katong makapahimsog sad sa to, diba? Kanang makapamino sa to ang mga balatian ba? Kay mo ba na siya importante sa malaga, kay lawas ra bagituod ang atong puhunan. So, mo nang di dato talikdan ang pagpalagsik. May buntag dahil labi na katong mga naalang nagpundo sila mga panimalay nga di ganahan mo gawas, no, sa katapulan nanugo pa og ilahang mga tsikiting kay tungod way klase ang uban karon kay tungod sa mga pagbundak sa mga ulan, no, diri sa mga dakbayan ay pipila ka mga barangay, mga kabisyo, my love, so sweet na way klase kay perting ulan tibok kadlawon hantod buntag, so muna na kasi natin ang pipila og mga tawagan na kining mga eskwelahan nga pag kansela sa ilahang mga klase. Oo. Bay lang pod kay murag makayuya manggod kayo kung eskwela ka nga ulan. So nya kay rason ginato niya kumo na kayo madunggan nato, pero sa tinuod gini siya nga mo absent kay basa ang blackboard. Way klase kay basa ang blackboard. Kasi po sulatan sa maestra. Sumunya nga, sige panguli lang mo class. Ampay po sa maestra pod. Okay ra na, importante nga nakapa-attendance, Lolo Baba, no? Gani, nakapa-attendance. Mura man na siya. Bahalag butlog sa klase, basta attendance pirmi. Mo niya sikretong gaingon sa ko sa kong papa. Ngatog karon dalyag po niya ko.
Mao niya nga permente di kong butlog. Di yan sa sekreto kay mo naman kitabi. Aw, tama bitaw po siya. Oy, speaking of mga amahan day, no, katong kusuki manugo sila mga anak nga mapalit og sigarilyo. Kunya mo kuha lang patikatik lang dahil tagaan ka og piso o dos na. Alitis ako dito. Oy, nyong ayaw niya mo kopya sa mga bata karon kaya kanyang kwartang yung ginatag sila, ginatigaw na nila, kaya di na sila ganyahan mo gawas. Magpundo na sila sa balay, kanya na may cellphone. Di para sa mga sa unya, kung nga niyang sugo niyo mo yung mga anak niyo mo, mayon pa niya nga, pa, ako na lang hatag ni mo kwarta pa. Tagalan si ka og dos, ikaw palit dito ka. Oh, lahi ng mga batanunyan karon, di na para sa unya. Nga malipay makadawat og 2 piso. Pero karo kadawat kag 2 piso. Sabi niya mismo magani kining mga street sa tawagan niya kining manglimus Di magay mo dawat og 5 ilabay pa sa imo. Tinyakin ako niya ba dili dapit sa may terminal namo. Pero dili ang pundo na ko. Katong akong gisundan nga sa Kenyan, tagaan niya 5, gilabay bitaw siya ang 5. Siya niya 5. O niya, tapos katong katong manlimusay, nagkupot og smartphone. Gani, naka-cellphone pa. Karga-karga ang bata sa kilid, yan ay cellphone sa pikas sa kamot, social ni kay lagi. So una kung kuan jud ka pae jud ka wa jud ka na mga butanga gid. Di ba? Di jud ka maka-afford of cellphone, smartphone. Wa jud ka magamit ng mga ingana, no? Kutob ra jud ka sa pagsuya-suya. Pero karon, pobre na siguro ka maturing kung ang imuhang cellphone karaan kayo. Mura gid na siya. Pero sa una, kung wala kay cellphone, pobre kay ka, di ba? Pero karon, kung cellphone nimo karaan kayo basag-basag gunya tapos siguro ato mga karaang nga cellphone pa imong ginagamit, pobre na jud siguro kay ka. Pero wala sila kabalo ba, no? Dakoy mga kailas ko tabato, mga kabisyo, my loves, mga anak permanenteng mga pamilya, no, mga Muslim. Tingala ko sila pag mag-coffee meeting me. Dili sila magamit og cellphone nga smartphone lulubaba. Ang ilahang gamit ka mga cellphone kay kanang mga keypad ba? Katong mga gagmay pagid kaayo. Ano kini may lang gamit ka cellphone? Wadyo ko kasayuran mga nung kadto ilahang gamit ba, mga dato man tani sila. Pero wala lang po ko nangutana kay basi ma-offend. Kumpiyansa ka, kabayo sa mga transaksyon dito. Dagang kayong mga, oy pre, kining asam ka, nagkupi break pa mi pre. Kining, sige, paguman nyo diyan. Ano yung mga kwarta diri, mga million man Ingato lang cellphone, kasagaran karong ginabuhat sa uban kay para dali na may race o dili matrace. Ang imuhang kining nakatayap nga bangko anyang imong number sa imong cellphone o labaw na at dili pud mauntik kay sa imong asawa. Mo man ay mga kanya, sikreto diyang malupit, Sikretong malupit. Bakit ba ganon? Gani, base niya pud sa lulubaba, no? Kay kuambia pud na sila kining di pud basta-basta gid pud noon kayo. Di ba? Muna nga pipila ka nato gid mga kabisyo, dali kay mo judge may nganang kay tanga, no? Watak balo, nay mga nang simple kay mga tao pero kortaan day tuod kayo. Di ba? Mo nang uban ka nato, wadto na lang og simbahan, magampo, di ba? Mga moyo, nga unta maglasyahan, di ba? Natoy kasapod sa lulubabang pare nagsulting ang kwarta diri rana sa kalibutan. Ang kwarta dili madala sa langit. Sa langit walay kwarta. Sultin ako sa kumama lulubaba nga murag sakto gid si Pader. O nya sa itubag si mama. Ano po siya nga sakto gid na. Tubag na ko siya nga nadita sa langit na Wala man tay kwarta.
Di ba? Sacho pa, di mo malangit. Kawa mo may kwarta. Ayaw po doon Bahala ila ng kwarta niya. Mas importante, mahilangit lagi tuod ta, no? Oo, mo ginato ang paningkamutan sa kinabuhi mga kabisyo, my love so sweet kay kining mga material, ang mga butang lumalabay lang kunya tapos dili man na maihap, dili na maapil sa judgment sa tuwa, no? Oo. May ang judgment kay sa Ginoo, tanawon niya o pilang kwarta nimo, sige sa langit ka. Dili man ana ang katigayunan nga dapat atong tigumon, of course, maayong pamatasan, maayong pagtagad sa ubang sa isig katao nato, di ba, mapainubsanon, o tanang mga maayong hiyas ba, maayong kinaiya, maayong pakitungo, o wala gitay mga ginaapakan, na uban ka nato, ex na ko lulubaba, kining, grabe ka Diyos nun, grabe ka Diyos nun, pero kining, nalang ko'y masulting, dili niya maganan, sensitive kayo niya, sige, pangaway. Sige, kasuko. Dudalay ko ning bayanan ni murag kulang ni siya og kuan ba. Ambot lang gyud. Siguro nahulog siguro ni bataan itong ning bayanan ni bata pa. Nahulog sa duyat. Anya, jabe. Ako ra pod siyang gina-uyon-uyunan, pasagdan ra pod na ako noon pod kay basin niya wala kabalo no si pinagdadaanan ining mga tawhana, pero lisod makitungog nga ng klaseng tao mga kabisyo nga nasa Biblia, dili jud ka makig-uban, makig-pares, minyo og taong masuk-anon. Oo, kay tungod ka na sila maghatag nimo og kagubot sa hunahuna, kagubot sa pamuyo, di ba? Unya tapos bisag unsa pa nimo na kay gugma na, kung gusto kag peace of mind mo gina siya ang pinakalami kayo kay bisan pag ingon natog nga gimahali mo na, pero eventually no dili magmalinaw ang inyong panaguban, kapoy lang kay tanan, sayang lang kayo ang imong paghago. Musulti ka mura kag sama ni Will Smith, mo retire nako sa paghatag og kalipay nimo. Nagbisaya di si Will Smith English man to. Dili in English ana siya lulubaba kanang I will retire in giving you happiness. Dagad makadmungot ko to yang gisulti. Sama niyang gisulti di ay I will retirement fee in bringing you the happiness in the lifetime. Paraon niya pa natong bugo ka na pa. Relax lang ka diha. Napata sa elevator. Oy, babati mo oy. 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Hello day ni Traya Ortega Alona. Shout out may kiling sa akong ate Lingling diha sa Dipag, sa Ginga Tugbok. Salamat, daghang salamat maayong pag-viewing sa tong Facebook Live diha sa inyo ha karon. Mayong paglanog-lanog live punta mga kabisyo my love sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing Facebook page. Like, share, follow and like, share, follow lang. Okay? Nakita ragud ta, Lolo Baba. Kung nakita, pekting kita. Anyways, mga kabisyo my loves dato diha karon nga gusto magpalagsik sa ilang kalawasan. Uy, niya dapat niyong buhaton mga kabisyo my love so sweet. Dapat unas tanan naka-vitamins mo. Di ba? Kay kung wa mo vitamins, huyang kay inyo ang kalawasan. Masawayan niya mo diya, babulay niya mo diya unsa man na ay. Wala makay calcium. Di ba? Kay tungod minghoy. Ganyi minghoy kayo, loy kay pututoy. Pero bitaw mga kabisyo, dapat my love so sweet magtumarmo nining Angelic C Vitamins para sa protektado og himsog nga panglawas. Gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog, inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content, puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Kini gato kanato sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate. Duyog ta badayon sa tuang pagpaminaw kanato karong mga takna sa paglanog-lanog. Pabati gihapon mo ha. Okay?
later on mag-live ta, duyog ta sa atong programang Tutok Pakatok sa Udto. Kini kauban ninyo, of course, mga bisyo my loves, gato ka nato sa Just Sir Marketing. Kini si Mike Kiling. O, kini po, dyan kanyo wapong taro ay lumping, ha? Kini, sila lubaba, ha?